Sabi niyo guys, na-excited ko ani. Ano ko yung iPhone? Color, favorite color. Sa mga gusto na kong kuan. Tapos, I love it. Pero dili na ko siya butangan og SIM kay napa mo ko cellphone. So kanina akong Android akong ginagamit. Kani pang picture lang. Tapos pang Facebook. Mura na akong gamito pang upload na ko sa Facebook, Instagram. Di na ko mo kuan na ako ni gamiton sa kuan ka ba ma kuan jud siya ba. Guba balaman siya kansang Android kinapuno naman niya ang Android og mga files, mga pictures o puno kasi puno mga pictures balamang daghan so pictures sa mga client so daghan jud so kanila mali nga akong mga gamitan so thank you so much nga kay iPhone guys my god oh my god oh my god yun lang guys.